Salamat kayo sa atong support ni atong program. Unang-una, sa dili pa ko mupadayon, mangayon ang katahuran sa atong labaw, mga putudlo, nga mga tuburan ini nga kaalam nga naa nato karon, walay lain, mao gayon Supreme Divine Master po dito Guriyan. Mayong hapon kanang sir, uban sa tibok nimong pamilya, mga spiritual nanay, o sa tanan, no, sa akong mga kauban nga dusi, kapertahan, gikan sa gate 1 hangtod sa gate 12. May hapon o sa tanang mga bishop, ni atakaron sa pagsaulo sa Commemoration Day of the resurrection of Abraham, no? In the resurrected body of Supreme Divine Master Paul Chinito Gabuya, together with his wives in the resurrected body of Agar, together with his wives Agar, in the resurrected body of Elami Eyabu, and in the resurrected body of Jocelyn Biyabu, no, Itanim 16, 2023. Inyong nabati ang husay sa atong igsuon nga pirtahan, gate number 9, mao kadto ang Tupas Precious Stone. Kininyo nga igsuon karon nga mao pahayag, may tungod niining atong buluhaton nga niini wala gayud sa tanang preachers sa tibuok kalibutan. Wala kanila gitudlo og unsa giunsa ngano ni og kanos akin ni mahitabo. Wala ni gisulti tungod kay wala kanila ang sugo. Nga meaning sa sugo mao gayon Kristo. Karon ang husay sa atong igsoon kaganina mao gayon ang 490 ka tuig nga mao kini ang sukod sa Dios nga adunay Mesiyas nga mao gayon kadto si Ginoong Kristo. Iyang gihatag ang competition sa Usya 6:2 og nakita nato karon nga mao gayon ang tumoy sa 2033. Karon ang akong ikahatag kaninyo mao gayon ang giingon sa Mateo 6:33. Unsa may gisulti sa Mateo 6:33? Kay daghan ang mga nagamit niini nga maong sitas aron ilang gibutang sa mga sakinan, gibutang nila sa ilang balay. Unsay gisulti sa Mateo 6:33? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Atong binisayon, apan mao'y unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Nganong ipapangita ang gingharian sa Dios? Tungod kay ang gingharian sa Dios gikuha sa kamot sa mga Hudyo ug gihatag sa usa ka nasod nga ang nasod nga gibalhinan wala hinganli og unsang nasura. Mao nga ang giingon sa kasulatan nga ipapangita ang gingharian tungod kay gikuha kadto mao nga pangitaon nato kana karon ug asa kanang gingharian sa Dios. Sa dili pa nato na pangitaon, kinahanglan nga atong masayran ug unsa diay ang gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios adunay direktor sa drama.
nga ang direktor niini mao gayud ang Dios. Kung imong pangitaon o giunsa kini, kinahanglan mubis kita ni Abraham. Kay si Abraham mao gayud ang amahan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Di ba sumala sa kasulatan? Tumanaw kamo kang Abraham nga inyong amahan ug kang Sara nga nanganak kaninyo. Dili mahimugso ang mga anak kung walay ina. Dili usab mahimugso ang anak kung walay ama. Busa kinahanglan mahibalo kita nga ang sinugdan sa istorya kang Abraham. Dito nagsugod pag-istorya ang Diyos sa kang Abraham nga gipapuyo sa Diyos si Abraham sa Mesopotamia. Nga ang Mesopotamia adunay. Okay. So, naisinyas nga humanon, no? Sige. Mao nga gipapuyo sa Diyos si Abraham sa Mesopotamia. Ang Mesopotamia adunay duha ka suba nga niini naglibot nga ang Mesopotamos isla nga gilibutan sa duha ka suba. Dito gipapuyo sa Diyos si Abraham. Hangtod nga gipapahawa si Abraham sa Mesopotamia o dito sa Kanaan. Nagistorya ang Diyos sa Kanaan. Dito na. Unya ang katong Mesopotamia nahimo na tong dulong tanan. Wala na dito ang Diyos nagistorya. Kay ang puli nga hari ngadto mao gayud si Susan sa tahim. Nanang panahon. O ang mga tao na ulipon sila sa hari sa Mesopotamia. Mao nga ang istorya galakaw. Mao nga sa diha nga ang Diyos nag-istorya dito ni Ginoong Kristo. So wala pa kini. Kaning gingharian sa Diyos, gihatag na ni sa mga Israelitas, gihatag na ni dito sa Sinai, no? Paghatag ani ningon ang Diyos dito kang Moises. Alang kanako sa 5 ta magsugod. Busa karon kung kamo magapatalingho gayud sa akong tingog, nan kamo mamahimo nga usa ka bahandi gikan sa kinataliwad-an sa mga katawan. Kay ang tibuok nga yuta ako nga. O alang kanako kamo mamahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote o usa ka balaan nga nason. Kini mao ang ikapamulong mo sa mga anak sa Israel. Sa to pa mo to'y isang yaw, katong kingdom of rest. Nan karon kay ang perpon ani mao man si Jesus. Mao tong 490 gipanagda ni propeta Daniel nga adunay Misayas ni kapakatao. Nga ang gagamhanan igatungtong siyang abaga. No? Sa New Visayas sa Isayas. Moto'y sukod, no? Moto'y sukod. Pero kung pangitaon nimo ang gingharian sa Dios kay gikuha man ni Ginoong Kristo, no? Pagawas ni Ginoong Kristo, kana si Jesus ang nigawas sulod ani 490 sumala sa Daniel kapituan kasimana sa to pa
kat kapituan na semana 490. Di ba? Muni tagal, muni sukod. Aron nga ang Misayas mugawas nga mao si Kristo. Ni gawas si Kristo ni alam 26 AD, hindi siya nigawas. Sa edad niya nga 30. Kung imo na siya musayon, kani kay positive pa na siya, edad na ni sa pa, unlike sign na siya. Ano bang unlike sign man? Kay imanin ko nun, to subtract numbers, mentally change kay positive man sa pa negative na siya. To subtract numbers, no? To add to numbers having unlike sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. Mao ang answer na negative 4. Sa negative 4, diha na tao si Jesus o si Juan nga Bautista ni Huiga. Kay ang prueba nato si Herodes man. Dili siya nigawas. Kay inanin siya. Ni ana nga negative 457 noon na ni sa tibok kalibutan kay history na ni nga niini ang mga Israelitas nahilig sila. Human sila bihaga sa hari sa Babylonia nga mao sila Nabucodonosor sa tuig 606 BC. Nanguli sila ni human sila bihaga. Mao nga imong dad-on ang mapito ka semana, no? Nga 49. Kay maoro man to'y tagal sa gobyerno sa Dios. Kay ang gobyerno sa Dios, katong kingdom of priest, naputol man to sa panahon ni Salomon. No? Naputol to siya. Mao ang sumpay adto si Jesus. Apan wala man siya makahari dito. Kay ano na may sukod nga 490 nga ang Misayas pagapatyon. Mao nga natapos kini sa 408 katong gobyerno ha. Imong dad-on ang 434 anak. Ang answer ni ini kay positive na unlike sign na sila. Mao nga makasubtract na ka. 14 minus 8 equals 6. Bring down to positive 26. Mao ni siya. Dili siya nagsugod sa 26 AD. Iyang ipangita ang iyang mga tinun-an katong 12 kaniyang mga tinun-an. Ani? AD ni siya AD. Dili ni mo dat-on ang gingon. Og siya si Jesus. Og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Ang semana gikompos na sa 7 ka adlaw. Busa ang tubag niini mao gayud ang tuig 33 AD nga diin si Jesus patyak. Dili siya gipatay og ang iyang edad 37. Kay idungag nimo ang 30 sa city mo ng 30 city. Ang edad niya gipatay siya sa tuig 33 AD. Sa bulan sa Abib, no? Abib. Bulan sa Abib ani katong mo sa kasmana mo kadto ang pista sa tinapay nga walay badura. Sulod atong si manahuna dito siya gipatay. Ini ko sa tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad kay siya ang pulis sa karniro nga ihalad sa dito sa cross. Mga dili man ingon si Jesus. No? Dili ni sulti si Jesus isa busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod. Gikuha iya ang
gingharian o gihatag niya sa usa ka nasod nga niining nasura wala hinginli og unsa. No? Wala inganli og unsang nasura ang hatagan. Muna giingon ni Hesus, siya nga, apaw mo'y unahan ninyo pagpangita. Nganong unahon ng pagpangita ang gingharian? Tungod kay no, ikuha ka to niya, muna nga pangitaon na to og asa. Mga gihatag niya ang gingharian sa Dios dito sa usa ka nasod. Unya ang nasod nini mao gayod ang Pilipinas. Ngano nga, anong Pilipinas? Tungod kay siya gasulti. Ingon siya no, wala pagayod kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod si Kristo na himong uluhang bato sa pamagang buhat kini sa Ginoo sa atong mga mata makapahibulong. Ngayon, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios magakuhaon gikan kaninyo sa mga Hudyo ug gihatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini, meaning to say mahimong Christian country, mahimong Kristiyanos nga nasod. Walay lain Pilipinas. Ang sukod niini, ang giingon sa Osea 6:2, ingon siya, tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon kita niya o kita magapuyo diha sa iyang atubangan. Mga pagpangita nimo kay duha ka libo ka tuig sumala sa Osea 6:2, di ka mag-isip. Aron makita nato ug unsang nasura ang gibalhinan sa gingharian. Muni gingon nga unaha pagpangita ang gingharian ug ang pagamataron ang tanang butang igadugang ra kanyo. Mga unsa may atong gamiton? No? Ang gamiton nato ang gihatag diin nga ang mga Israelitas na muli human bihaga sa Babilonya. Mga 457 ang tubagan na 1543. Minus na siya. Minus. Mga 1543 ang atong nasod na recognize sa ngalan ng Pilipinas by hari sa Espanya nga mao si King Philip II. Ayan ang 1556. Nahimo siyang hari sa Espanya. Mga 1543, dili ako maulaw musulti nga niini mao gayon ang pag-ingon niya ng dihatag niya ang gingharian sa usa ka nasod. Wala na sa Biblia nga Pilipinas. Pero kung pangitaon o palihukon nato ang atong huna-huna o kasing-kasing, makakita kita sa gingharian sa Dios nga diha gibalik sa usa ka nasod. Unsa may daton? Mao ra gihapon. Unsa may mao ra gihapon? Mao ra gihapon ang formula nga 490 dinhi sa nasod nga gibalhinan. Kay wa man tumahari o wa man tumakahari si Jesus sa Israel. Mao to'y daton diri. No? Kay sumala sa Ecclesiastes 1:9, ingon man, ang namao kaniadto, unsa namao kaniadto? 490. Ang namao kaniadto mamaugma, ang nahimo kaniadto pagahimong ugma ug walay butang bag-o ilalom sa adlaw. History repeats itself. Ecclesiastes 3:15. Sa diha sa kanhing panahon o kana nga umalabot pa diha man sa kanhing panahon o ginapangita sa Dios pag-usap kadtong miagi na. Unsay miagi na? Kingdom of Christ. Nganong kingdom of Christ? Kay si Kristo mao gayud ang labang saserdote. No? Siya ang labang saserdote. Sumala sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 11. Mao nga imong pangitaon ang ugma. Mao nga 49 plus na siya. Ang answer na 15 pila? 1592. Sa 1592, pirti ng daghanang mga misyonaryo nga nangabot sa Pilipinas, sugod sa pag-discovery pa sa itong Pilipinas, no? Mga daghana,
atong mga Jesuit missionary, San Franciscan missionary, Dominican missionary. Ani panahon na. Nga gipanguluhan ni Monsignor Ignacio de Santibanez. Mao nga niini, mao gayud kini ang ugma sa 408. O kini, no? Mao gayud kini, no mga kaigsunan, ang ugma sa 408. Mao makani imong idungag ang 434. Ang answer ni ana 2026. Nga niini mao ang ugma sa 26. Waon lang nimo ang 2000, magpabilin ang 26. Dinhi ani mga kaigsunan, adunay reenactment sa buluhaton ni Jesucristo ug ni Juan nga Bautista. Ani idungag nimo ang usa ka semana, ang answer 2033. Maora gihapon mga kaigsuonan. No? Kamusta? Sa 2033, mao ang ugma sa 33 AD nga diin si Jesus aning panahon na mga kaigsuonan. Dinhi na muinom siya pagbalik gikan sa bunga sa paras kay si Jesus. Ngadtong panahon na di naman siya kainom kay wala naman siya lawas. Mao nga niini dinhi na siya moinom pag-usap. Mao nga adunay repetisyon sa iyang pagbalik sa pag-inom gikan sa bunga sa paras. Aning 2033. Mao nga mga igsuon, ang akong gihatag kaninyo ang Mateo 6:33 nga ipapangita ang gingharian o ang gingharian mao gayud ang kingdom of Christ o kini gihatag sa usa ka nasod kay iya man gikuha ang gingharian gihatag sa usa ka nasod. So dili na lang nakutas-on kay na naman ang atong mga magtutudlo. Ako kining ihatag pagbalik o daghang salamat sa inyong makununayong nga pagpaminaw niini atong programa nga Kingdom of Christ.